148. 148. Ang kalinaw maanaw tanini nga balay ug sa tanang nagapuyo dinhi sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kita karon nagakatigom aron himuon ang pagbalaan nini nga balay ang natol nining panahon sa kabanhawan sa atong Ginoong Kristo kini nga puloy-anan ug ang tanan nga nagapuyo dinhi makasinati sa gahom sa kabaguhan diha sa Dios mahinginlan ang dautan ug mapatunhay ang grasya o presensya sa Diyos. Dungan natong litukon ang Salmo 114 samtang atong himuon ang pagbindita sa tibok nga panimalay. Kitang tanan. Hallelujah, Ginoo na banhaw. Wato kita o siya atong simbahon. Hallelujah. Sa paggawa sa katawan sa Israel, higala sa Egypto, o sa paggiya sa mga kalikot niya at niya at ang magulat sa iyong balang katawan sa Ginoo, o ang Israel na iya gayon. Hallelujah, ang Ginoo na banhaw. Wato kita o siya atong